26. Si Ginoong Hesus ang Diyos for God so loved the world, maghigugma sa Diyos ang kalibutan, o gihatag niya ang iyang bugtong talagsaong anak. For whoever believes in Him, tanang mutuo niya, dili malaglag apan hatagan o kinabuhing dayon. Pero pag-abot sa wante ka sa 18 ana, kadtong wala mutuo, walay kinabuhing dayon. Nahinukma na. Daigo ng atong Ginoo. Karong kagabion, unta magbukas niya sa atong mga mata. Kung wala pa tayo kinabuhi sa Ginoo, atong dawaton. Libre, walay bayad. Pero kanatong mga magtotoo sab, so doon na tayo kinabuhi sa Ginoo. Akong balikon ang Juan 3. Kinanglan, this life must increase. Daghan kita mga igsuon din eh. Mga igsuon, kini ang kinabuhi, kinanglan patubuon. Mga igsuon, kini ang kinabuhi, kinanglan atimanon. Dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios.